Gipaniguro ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang Level 3 Waterworks System makaabot sa kabalayan sa kabarangayan labi na gyud ni adtong mga nahimutang sa lagyong dapit sama na lang sa kinauyukang barangay sa lungsod sa Balamban nga mao ang hinatilan. 25 kilometros sang gilayon gikan sa poblasyon Balamban apan bisan pa man sa katuyoon ug katangason niini giduaw kini sa gobernador ni atong Hulyo 23 Sabado alang sa inaugurasyon sa proyekto sa panubig nga gigastuhan sa Kapitolyo og 6.1 milyones. Gipanguluhan ni Gov. Gwen ang seremonyal nga pagputol sa ribbon isip timaan sa pagbukas sa maong proyekto ug pagtunol ngadto sa barangay sa kaakuhan niini sa pagdumala. Ingon man ang pagbukas sa gripo aron moagas ang tubig timaan sa kasulbaran sa usa sa labing dakong suliran sa barangay Hinatilan. Giabagan siya ni Balamban Mayor A. Stefan Binghay, Hinatilan Barangay Captain Eva Villamor ug mitambong sab si kanhi Mayor Alex Binghay. Labing unang nakabenepisyo sa maong proyekto ang Barangay Hall, Kasili Elementary School ug ang Hinatilan National High School. Og imong ablihan ang amo ang kuan diha ma'am patubig. Among gripo nagsubwak ang tubig. Din super among kalipay. Pasalamat ko kang Governor Gwen nga dako siya gugma. Namo diri bisan niya ami sa bukid apan mahal niya kami. Tungod kay iya ming gihatagan og mga proyekto din dako kaing tabang sa tanan gayud. Samtang si Ma'am Shandy Melgar tagdumala sa Kasili Elementary School sangan sa iyang mga kaubanang magtutudlo mipadayag sa ilang kamaya ug paghangop ni ining maong kalambuan. In behalf sa Kasili Elementary School, daghan kayong salamat kay dili lang ang atong mga kabataan ang nakabenepisyo aning tubig, kung dili ang mga maestra tungod kay nagstay in magud mi diri so naadyon mi magamit para kaligo, para sa atong CR, para sa among panglabap. Daghang kayong salamat sa pag-provide namo og tubig diri sa Kasili Elementary School, Hinatilan, Balamban, Cebu. Sa iyang pagbukas sa maong waterworks system, nagkanayon si Gov. Gwen. Pagkamalipayon, Eva, itong mga maestra, may agarin mo, mga estudyante, katauhan, na nakaabot kaninyo ang usa ka serbisyo na angay lang nakaabot ninyo. Basic, you deserve inyo ni angay yun na makaabot ninyo ang maong serbisyo sa tubig. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.